Maayong buntag kanin tanan mga kaigsunan, mga kagalaan. Ilintak na sa kawintagon ato na sang gipasalamatan ang atong labang magagahom nga naghahatagan nato og higayunan nga makahimo na usab kita sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Og akong dapiton ang matag usa kaninyo mga higala mga kaigsunan sa pag-obserbar, sa pagpaminaw nining mga topiko nga akong i-share kaninyo kay kini mga kaigsunan ato lamang patalinghugan atong sulayan mga higala sa pagpatalinghog kini nagtudlo sa pulong sa Dios kamatuoran ang atong makuha mga higala. Og sa dili pa magampo sa kita ngadto sa Ginoo. Balang maluluyo namo ka Dios na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, ninitak na Ginoo sa kabuntagon ani ana sab kami magahimo ni ini nga pagpamalandong sa imong mga bililhon nga mga pulong. Inaton tamahan nga kini makasunod sa among mga kasing-kasing hunahuna aron maoy magagiya kanamo nga magkinabuhi nga subay gayud sa imong mga kamatuoran. Kami nagalaom nga ikaw magauban kanamo, magpasaylo diin kami nakapasubo diha kanimo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Igsuon, kumusta ka? Diining panahon na malandong ka ba? Nining kalibutan ang mga ilhanan din sa kalibutan nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapaghiasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa halayo sa kamatayon. Daghan maayog lawas kinabuhing nagkalas, ug sa kaluwasan ng apakyan. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapaghiasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5. Kitang tanan watuman sa ugma ni Kristo, tanang binuhatan maayong dawtan, kanang tanan iyang pagahugma. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapaghiasan. Kinabuhita walay siguro, apan
apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhi tao walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. O kinining takna sa kabuntagon mga kaigsunan, atong balikon sa pagpasalamat sa Ginoo mga kaigsunan, o gilabi na usab kamo karon. Hinagunta nga kita maandam sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios, kay kini mga higala mao ang pinakaimportante gayon sa diya nga kita nagkinabuhi nining kalibutan, tungod kay kini mga higala giya sa Dios para sa langit nun nga puloy-anan. Niadtong miagi na itong pagtuon mga higala, atong balikan makadiyot, atong nasayran nga ang Dios nagpadayag sa iyang gugma sa matag usa gayud ka tao. Tanang tao gilukat sa Dios, gikaluy-an, unya mo'y hinungdan mga higala nga siya pagkamatay alang ug tungod sa atong kaluwasan. Gitubusta mga higala, instead nga kita ang silutan, si Kristo mao ang naglukat niini og miantos didto sa Kalbaryo sa krus. Mao kini mga higala ang kadako sa gugma sa Dios. Ug atong nasayran nga ang Dios nahigugma sa diha nga kita wala pa magbuhat og maayo. Dautan pa mga kaigsunan, ang Dios nagluwas kanato sa tanan natong mga kalapasan. So alang sa dungog sa mga pulong sa Dios, unya magahinulsol mga higala, dunay kinabuhi nga walay katapusan nga gitagana sa Dios. Nganuman, sumala sa atong dadungog kagahapon, atong tema mga kaigsunan, nagahisguto siya og kini ang kaluwasan. Ang Dios mga higala nahigugma gyud sa iyang mga tao sa walay dili hitopngan mga higala ang gugma sa Dios. So nini mga tagna mga higala, ang tupiko karon nga atong pagatunan, mahitungod kini siya sa mga tilimad-on sa pagbalik sa atong Ginoong Dios. Ang rason mga higala, ngano nga pinakaimportante nga mahibaluta kung unsay mga tilimad-on sa katarungan nga wala ta sultii kung unsang tuiga, unsang adlaw, unsang orasa. Mao kana ang atong nasusi sa balaang kasulatan, walay tao nga nahibalo bisan sa mga madulunda, bisan sa tanang tao, walay nasayod mga kaigsunan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Busa tilimad-on maong atong tun-an karon, ilhanan sa pagbalik sa pag-anhi sa atong Ginoong Dios. So kini mga higala, ato kining mabasa sa Mateo Kapitulo 24 sa iyang versikulo 1 ngadto sa 3. Ang maong bersikulo mga higala, nagtudlo kanato nga ang mga apostoles uban sa atong Ginoo didto sa bukid sa mga olibo. Unya ang atong Ginoong Dios nag-ingon ngadto sa mga apostoles, nakita ba ninyo kining tanan? Ingon ang mga apostoles, oo nakita namo. Ingon siya, sultihan ko kamo nga walay bato nga pinatong sa bato nga dili paga lumpagon. So niya ay tutulo mga kahigsunan ka mga pangutana ang dapat nato gayud nga mahibaluan. Uno ngadto sa 3. And Jesus went out and departed from the temple. And his disciples came to him for to show him the buildings of the temple. And Jesus said unto them, See ye not all these things? Verily I say unto you,
there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? Okay. Matod pa sa mabasa mga higala, na itutulog ang mga pangutana nga ato ni siya nga uting kayon, basahon, patalinghugan mga higala, ang nakasulat sa maong basahon nagingon. Kanus aman kining mga butang nga mahitabo. Unsa man ang ilahanan sa imong pag-ani o sa pagkatapos sa kapanahunan. Mao kini mga higala ang ato karong susihon sa balaang kasulatan. Unsa man ang mga tilimad-on sa diha nga duol na gyud mo padayag ang Dios niini nga kalibutan. Versikulo 4 ngadto sa 6. And Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Okay. Mao ni ang atong nasusi mga higala nga gitubag sa atong Ginoong Hesus sa maong mga pangutana sa mga apostoles. Unsa man ang ilhanan sa imong pag-ani. Ang tilimad doon, magbantay kamo nga walay magpahisalaag kaninyo kay daghan manungha dinala ang akong ngalan. Sa ato pabuti pasabot mga higala nga daghan manungha makuna niini nga kalibutan muangkon nga sila Dios. Muangkon nga sila mao si Kristo. Unya ni ay mga propeta nga moabot sa kalibutan mga higala nga nagpahisalaag ngadto sa mga tao. Unya mahitabo ang gubat matud pa sa nagasulat. Unya kini mga higala nagapamatuod sa duol nga pagbalik sa atong Ginoo. Kini mga higala nga mga tilimad-on nagapanghitabo na sa atong kapanahunan. Nganuman naa ang gisulti sa versikulo 7. Kini mga higala nagtudlo sa mga dagkong katalagman ni ini nga kalibutan. Versikulo 7. For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines, and pestilences, and earthquakes in diverse places. Okay. Nining puntuha mga higala, nagapanghitabo na. Matod pa sa gibasa, nations arise against nation. Unya, mahitabo ang gitawag o mga pestilence, famines, unya gitawag og earthquake. Nagapanghitabo na mga igana mga kaigsunan. Mao kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesus sa diha nga nangutana ang mga apostoles ngadto kani. Mao ni ang tubag mga kaigsunan tungod kay nahibalo ang Dios o ang mga apostoles nga walay oras tatna tuig ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Tilimad-on lamang. Unya kini mga higala nagapanghitabo na sa atong kalibutan. Nasod, batok nasod. Unya nahitabo na ang kamatay. Nagkalain-laing matang sa kamatay mga higala ang atong nasaksihan daghan sa mga tao naapektahan, nangamatay tungod sa pag-abuso. Daghang mga tao nangamatay tungod sa daghang mga balatian. Daghang mga tao nga nangamatay tungod sa gutom. Kini mga higala nagpudlo kanato nga haduol na gyud ang pagpadayag sa atong Ginoong Dios. Dili na madugay mga higala. Tungod kay dili naman madugay, di kinahanglan ta
nga modisiber sa pag-alagad ngadto sa Dios ug mulikay sa tanang matang sa dagway sa kadautan. Kini mga kaigsunan atong likayan ang mga dagway sa tanang kadautan. Nga naman ang pagbalik sa Dios dili na gayud madugay. Ang bersikulo 8 ni ang mga kaigsunan gisulti sa atong Ginoong Dios. All this are the beginning of sorrows. Kining tanan matud pa mahitabo-dabo. Bersikulo 9 higala kini nagtudlo kanako nga moabot ang adlaw nga ang katawhan sa Dios mao ang itugyan Hinuon ngadto sa kasakitan. Nga naman mga higala, mao kini ang gitudlo sa atong Ginoong Hesus para may baluta kung unsay danatan ni ini nga kalibutan ug sa mga katawhan nga iya sa Dios. Bersikulo 9. Then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake. Niining puntuha mga higala, dili masayon pun mo alagad kas Ginoo. Pagapatyon kamo. Unya, matud pa butang-butangan sa daghang kadautan. Unya, matud pa sa nabasa mga kaigsunan. Bilang buon, pamatyon ang katawhan sa Dios. Mao ni ang makalilisan kung dili nato mabatnan ang kaisog gikan sa Dios, dili ta makabarug mga kaigsunan tungod kay ang katawhan sa Dios itugyan ngadto sa kasakitan. Bersikulo 11. And many false prophets shall rise and shall deceive many. Bersikulo 12. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. O kinining puntuha mga higala atong nasayran nga tungod kay budagsan man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Niini mga kaigsunan ang espiritu sa pagdumot anaa niya ng panahon. Ni atong panahon karon mga kaigsunan dili na nato masabtay. Daghan sa mga tao ang nangamatay. Daghan sa mga tao ang nawad-an sa puy-anan. Mga tao nga naigo sa mga katalagman. Unya ang mga tao mga kaigsunan dili na to masabtan, wala na gugma ngadto sa ilang isikatan. Mauni ang atong nabasa sa balaan nga kasulat. Atong nadungog sa atong magbabasa. Apan kinsa man ang gisaaran sa Dios, bersikulo 13. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Okay. Kini nga punto mga higala, ingon ang atong Ginoo ang mulahutay hantod sa katapusan mamaluwas. Ang pulong lahutay mga higala, di kinahanglan gyud ta nga mo strike. Kung gusto ta nga malipay ang Dios, nga naman moabot ang panahon nga sakiton ang katawhan sa Ginoo, dili na higugmaon. Kini mga kaigsunan nakatagna na sa balaan nga kasulatan. Apan unsa gyud nga buhat mga higala nga makapaduol sa pagbalik sa atong Ginoo. Bersikulo 14. Unsay gingon sa mga bersikulo? And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Okay, salamat. Kini nga punto mga higala, matud pa sa atong nadungog. Kini may balita, may tuod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kabuhatan. O mga kanasuran sa pagpamatud ngadto sa tanan kanasuran.
o unya moabot na ang katapusan. Mga igala, mga kaigsunan, gusto sa Dios nga dili ta makuyawan sa atong panahon. Gusto sa Dios nga masabtan nato ang mga panghitabo niining kalibutan nga karon atong gipuy-an. Ang Dios, mga higala, dili magpugos nga alagaron siya. Pan gusto sa Dios nga makabatuntag kahibalo aron makahibalusab ta nga mopili sa maayo ug sa dawtan. Sumala sa Deuteronomio kapitulo 30 sa iyang versikulo 19. Gusto sa Dios, mga higala, nga makapili ta. Gusto sa Dios nga ipadayag ang iyang kamatuoran ngadto sa tanang mga tao humani ana moabot na ang katapusan. Deuteronomio kapitulo 30 sa iyang versikulo 19. Mao lamang kini, mga kaigsunan, ang gusto sa Dios nga iplastar niya sa matag usapan nato. I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live. Okay. Nining puntuha, mga higala, ang gusto sa Dios, matud pa sa nabasa, gibutang ko sa imong atubangan ang panalangin ug ang tunglo, kinabuhi ug ang kamatayon. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong tibuok nga kaliwatan. Buti pasabot, mga higala, naggusto sa Dios nga masultian ta dayon makapili ta sa husto unya iplastar pud ang sayo. Sa ato pa, mga higala, dili pinugsangay ang Dios. Ang Dios, mga higala, dung gitagaan ta niya og gitawag og katungod sa atong pagpili. Kung atong pilion siya, atong alagaron. Pero kung dili nato siya alagaron, arita sa mga paglapas, igala atong masayran nga dunay dakong resulta niining duruha ka mga pagpili. Kung ang atong mapili, mga higala, mga kaigsunan, ang dili mayo, so atong antuson ang resulta nga mao ang silot. Pero arika sa Dios makapili, mga higala, kinabuhi nga walay katapusan. Mao lamang kana ang gusto sa Dios nga atong mahibaluan ang kamatuoran aron ta makapili. Nya matud pa sa balaang kasulatan, ug unya moabot na ang katapusan. Humani ana, mga kaigsunan. Now, ang dakong kasakitan nga moabot, mga higala, nga atong hikaplagan sa balaang kasulatan, moabot ang panahon nga dunay dagkong mga panghitabo sa kalibutan. Panunsa magyud ang gitawag og hinungdan niining dagkong mga panghitabo, mga kaigsunan, tungod kay ang kasuguan sa Dios wala na hatagi og dako pa nga importansya. Jeremias kapitulo 6 sa iyang versikulo 19, unsa man ang hinungdan sa dagkong mga panghitabo sa kalibutan, ni mga kaigsunan ang gisulat ni manalag na Jeremias. Jeremias kapitulo 6 sa iyang versikulo 19. Hear, O earth, behold, I will bring evil upon this people, even the fruit of their thoughts, because they have not hearkened unto my words, nor to my law, but rejected it. Okay. Unsa di ay, mga higala, mga kaigsunan, ang hinungdan sa dagkong mga panghitabo karon sa kalibutan? Matud pa sa nakasulat, patayin mo o yuta, ani karon ipadala ko ang tanan mga kadao. Nga naman, ang hinungdan, mga kaigsunan, ilang gisalikway ang atong kabalauran. Mo'y hinungdan nga daghan ang mga panghitabo sa kalibutan, sama sa linog, sama sa kaguliyang nga atong nadungog, mga kaigsunan, sa nagkalain-lain nga mga dapit. Mga pangulo sa kalibutan wala na magkahiusa. Wala na magkauyungay.
mo'y hinungdan nga dagkong mga argumento ang mahitabo nga naman tungod sa tagna nga karon atong nabasa mga kaigsunan nga gisulti usab ni Jeremias sa Jeremias kapitulo 51 sa iyang versikulo 46. Niya itagna mga kaigsunan. Unsa may dakong tagna nga niya sa balaang kasulatan? And lest your heart faint, and ye fear for the rumor that shall be heard in the land. A rumor shall both come 1 year, and after that, in another year shall come a rumor, and violence in the land, ruler against ruler. Okay. Niining puntuhan mga kaigsunan unsay gitagna ni Jeremias? Mga kagubot pangulo batok sa pangulo. Tungod sa mga paglapas sa tawhanong katungod mga kaigsunan. Tungod sa pag-reject sa kasubuan sa Diyos. Ang sugo sa Ginoo mga kaigsunan, love your neighbor. Pero unsay nahitabo karon mga kaigsunan? Mga pagdumot, mga pag-abuso, maoy midagsang sa kalibutan, mo'y hinungdan nga gitawag og mga pangulo batok sa mga pangulo. Mga katalagman miabot na kini nga mga panghitabo mga kaigsunan, kung atong susihon pag-ayo ang balaang kasulatan, gusto sa Dios na kining dagkong mga katalagman atong maabtan nga kini mga higala pasidaan sa Dios ngadto sa tao. Sa Salmo kapitulo 83 versikulo 14 magsugod ngadto sa 15. Unsay giingon sa balaang kasulatan pahiniining mga katalagman nga nag-abot sa kalibutan mga kaigsunan mga tigalaan. As the fire burneth a wood, and as the flame setteth the mountains on fire, so persecute them with thy tempest, and make them afraid with thy storm. Ining puntuha mga kaigsunan, lisan na sila. Pinaagi sa imong bagyo, aron sila mangita kanina. Kining mga katalagman sa kalibutan mga kaigsunan nga nagaabot, gusto sa Dios nga atong masabtan nga dako ang inong takadaot nga mahitabo kung dili nato alagaron ang Dios. Busa matod pa sa nakasulat nga lisan nga sila pinaagi sa imong bagyo, aron sila mangita kanina. Mga kaigsunan, di sa yun ang atong madunggan nga mga balita nga sa nagkalinlain nga mga dapit na ang mga kaguliyang na ang patay sa mga isig katao, mauni mga kaigsunan ang ilhanang sa duol nga pagbalik sa atong Ginoo. Mauni ang mga katalagman mga kaigsunan, mga dagkong mga panghitabo sa kalibutan nga atong masaksihan sa pagbalik sa atong Diyos. Apan dili ta dapat nga malisang mga higala. Nga naman, kung kita nagtuo nga naay Dios nga manalikod kanato, naay Dios nga atong kauban, dili ta dapat nga malisang sa mga dagkong mga pahitabo sa kalibutan, kay kini mahitabo man gayon sumala sa nakarikod sa balaan nga Biblia. Sa Salmo kapitulo 112 sa iyang versikulo 7 mga higala, mauni ang gitudlo sa salmista mahitungod sa mga tao nga nagsalig ngadto sa Dios. Salmo 112 sa iyang versikulo 7. He shall not be afraid of evil tidings. His heart is fixed, trusting in the Lord. Okay. Now, dini ato nasayran mga kaigsunan, ang tao sa Dios dili malisang sa mga daotang balita nga mga panghitabo sa kalibutan. Nga naman, his heart is fixed. Nga naga-trust ngadto sa Ginoo mga kaigsunan. So, dili dapat malisang tungod kay kini mga panghitabo. O daghan pagyud nga mga kagawliya mga kaigsunan nga matod pa sa Ezekiel kapitulo 7 sa iyang versikulo 12.
ni ay gipudlo mga kaigsunan nga nakapalisod kaayo sa mga tao sa kalibutan. Unsa iyang giingon dinhi sa Ezekiel kapitulo 7 sa iyang bersikulo 12. The time is come, the day draweth near. Let not the buyer rejoice, nor the seller mourn, for wrath is upon all the multitude thereof. Na dinhi mga kaigsunan dinhi ato nasayran nga ang usa nga nakagulian sa mga tao aning kalibutan. Matud pa ni Ezekiel, moabot ang panahon ayaw tuguti nga ang magmalipayon ang mga pumapalit. Ni pagapasubon ang mga nanagbaligya. Kay ang kasuko anaa ibabaw sa yuta. Na mao ni ang mahitabo mga kaigsunan kinsa man ang nasuko kung atong susihon ang Biblia. Si Satanas mga kaigsunan naghimo og dautan sa atong kalibutan umoy hinungdan nga nagaduga ang kalisod sa mga tao umoy hinungdan nga matud pa ni Ezekiel ayaw tuguti nga ang mga pumapalit magamalipayon. Atong madungog mga kaigsunan ang pagpagulbol sa mga katauhan sa kalibutan, mahal ang palaliton. Pero kung sila kunoy mo baligya para to normal mga kaigsunan nga naman tungod kay kinigitag na man sa balaang kasulatan nga maugyod kini ang mahitabo sa atong kalibutan. Og dugang pa sa Proverbio kapitulo 20 sa iyang bersikulo 14 ni ay gisulti mga higala mahitungod gihapon kini sa pumapalit. It is not, saith the buyer, but when he is gone his way, then he boasteth. Sa giingon mga kaigsunan sa mga pumapalit, dili maayo. Mga kaigsunan, dili nato kini mapasanginlan ang usa o duha o pipilat ka mga tao tungod sa pagmahal sa paliliton. Nakatagna na sa balaang kasulatan. Nahasulat na og igo lamang kita mga higala mga kaigsunan nga nagasubay sa alagianan sa tagna, nagasubay sa mga panghitabo tungod kay kini dili gayud mapapiyas mga kaigsunan. Nahasulat na. Mao na nga kung magmahal o mag-agwan ka nga naman nakasulat na sa balaang kasulatan. Na kining mga panghitabo mga kaigsunan sa atong kalibutan dili na nato maingon nga wala pa matuman. Nangatuman na gyud mga kaigsunan. Kining tanan halos nangatuman na. Busa dunay gisulti usab ang mga apostoles mahitungod sa kinaiya o batasan sa mga tao sa kalibutan. Unsa may nahimong kinaiya? Batasan ilabi na sa mga batan-on nga nagkinabuhi sa atong panahon mga higala, mga kaigsunan. Sa 2 Timoteo kapitulo 3 sa iyang bersikulo 1 ngadto sa 5 unsay giingon sa maong bersikulo mga higala. This know also that in the last days perilous times shall come, for men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures, more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof. From such turn away. Okay. Ining puntuha mga kaigsunan, ining nabasa nga ato karong nadungog, atong nasayran mga kaigsunan, nagapanghitabo na. Nga naman, lisod, matud pa sa maong mabasa nga naman, mga tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mga inapi, tigpagawal, hambugero, tampalasan, masukihon sa ilang mga ginikanan, walay igabalos, kahig ulo. Unya, mga tao, mga kaigsunan,
nga mahigugmaon sa kalingawan, inay unta sa Dios. Nga nagabaton sa dagway sa tinuuan, apan nagapanghimakak sa gahom nini, likay kining maong mga tawhan. Mauni ang nakalisod sa atong panahon karon mga kaigsoon. Nga naman, tungod kay ang mga kabatanunan karong panahona, ang katawhan niining panahon na mga kaigsunan, makita na nato nga daw wala na sila'y galang ngadto sa ilang mga gilikan. Wala na'y tawag. Unya, ato nasayran mga kaigsunan, naa ang pagka masupilon, naa ang pagkamahigugmaon sa kalingawan. Mga kaigsunan, ilabi na sa atong panahon karon, taggahan ng mga gadget nga ang mga batan-on gipangganoy mga kaigsunan. Kung atong basahon ang laang kasulatan, dili gayud kini gitubo sa Dios mga kaigsunan. Mga sayawan, diskuhan, mga daghang kalingawan nga kung atong basahon ang mga kasulatan, kini nakapahigugma ngadto sa kalibutan ng mga butang. Daghan karon mga kalingawan mga kaigsunan, nakaniadto gidili karon mga kaigsunan gitugot na. Ang sinihan ikaw pa imo adto, pero karon mga kaigsunan ang mga salida nga gidili sa Dios naa sa matag puloy-an. Idala na mga kaigsunan. Ana sa puloy-anan, naa sa atong bulsa. Salida mga kaigsunan, dautan nga sinultian, dautan lihok, unya giingon dito drama, duwa mga kaigsunan gidili sa Dios. Nga naman, kining mga butanga, mga higala, mga kaigsunan, matud pa sa nakasulat, makapatay sa atong pagtuong ngadto sa Dios. Kung atong basahon ang unang Juan, kapitulo 2 sa iyang versikulo 15, ngadto sa 17, kining mga higala, nagtudlo kanato nga makalikay unta kita niining tanan mga kaigsunan. Nga naman, mauni ang magganoy kanato ngadto sa paghikalimot ngadto sa Dios. Unsay giingon sa walaang Biblia mga kaigsunan? Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Okay. Nining puntuha mga kaigsunan atong nasayran, gidili gayud sa Dios. Garbo sa kinabuhi. Matud pa sa nakasulat, mga kalingawan, paghigugma sa mga butang nga gidili sa Dios mga kaigsunan, matud pa ang gugma sa amahan wala diha kani. Apan siyang nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin sa walay katapusan. So mga kaigsunan, niining atong panahon karon, atong timan-an nga nag-abot ang panahon nga ang mga tao mahigugmaon sa kalingawan. Dili buot sa Dios mga kaigsunan nga ang atong pagtumahugawan tungod sa mga kalingawan nga nag-abot sa atong kalibutan. Ang Salmo kapitulo 101 sa iyang versikulo 3, mao kini ang giingon sa balaan nga Biblia. Kinahanglan mga kaigsunan nga mosiparit gyud ta gikan sa mga kalingawan sa kalibutan, kay kung dili mga kaigsunan mauni ang makapahugaw sa kalag o makapahimong makahikalimot ngadto sa atong maglalalang. 101 versikulo 3. Unsay giingon ni Salmista David? I will set no wicked thing before mine eyes. I hate the work of them that turn aside. It shall not cleave to me. Matud pa sa nakasulat mga higala, dili ko ibutang ang mga daotang butang sa atubangan sa akong mga mata. Gidumtan ko kadtong nagabuhat niini, makaipon ka na.
Mga kaigsunan, mga kaigalaan, kung alagad ta sa Dios, kinahanglan ligayan nato ang mga butang nga gidili sa atong Dios. So, mauni ang mahitabo sa kalibutan, mga kaigsunan. Mauni ang kasagaran nga gihigugma sa tao nini nga kalibutan. Pero ang Dios, mga kaigsunan, dili buot ni matod pa sa nakasulat. Naunsa gyud ang mga panghitabo nga mahitabo kun mobalik na gyud ang Ginoo ni ang mga kaigsunan. Sa Mateo kapitulo 24 sa iyang bersikulo 29, unsa man ang magapanghitabo sa diha nga mag-abot na kini mga igala, mga kaigsunan. Immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of the heavens shall be shaken. Okay, niining puntuha mga kaigsunan. Sumala sa gibasa sa atong magbabasa, ini katapos na sa dagkong kasakitan, immediately matud pa. Ang adlaw mungit-ngit og ang bulan dili na mohatag og kahayag. Og ang bituon mga tagak gikan sa kaytasan. Unya matay og ang gahom sa kanika. Anang putuha mga kaigsunan, ang Dios mo padayan gikan sa silangan ngadto sa kasadpan. Og niya na kuhaon niya ang iyang mga katawhan nga naandam pinaagis pagbantay sa iyahang mga kabalauran. Mga kaigsunan, kini mga panghitabo karon sa atong kalibutan, dili na nato pagkumpiyansahan ang atong pag-alagad ngadto sa Dios. Nagapanghitabo na. Og kini mga kaigsunan, matud pa sa atong Ginoo ang Mateo kapitulo 24 sa iyang bersikulo 38 mga kaigsunan. Unsa man ang panag-ingnan nga magapanghitabo sa katapusang mga adlaw nga nahitabo sa panahon sa wala pang lunok, matud pa ni ining maong bersikulo mga higala, mga kaigsunan. For us in the days that were before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered into the ark. Sa wala pang lunok mga higala, mga kaigsunan, unsay gihimo sa mga tao? Kaon, inom, pangasawa, mao kini mga kaigsunan ang nagapanghitabo. Nanay asawa, mangasawa, unya matud pa sa balaang kasulatan, kini nagapanghitabo sa ulahing mga panahon. Mga kaigsunan, kini nga mga panghitabo sa atong kalibutan karon, nagapanghitabo tungod kay kini gitagda na sa balaang kasulatan. Ang atong mga higala mao lamang ang pagsubay sa kamatuoran, kay di ay dapat nga malisang ta sa mga panghitabo sa kalibutan, tungod kay ang salmo sa dihang atong ginadungog kaganina sa atong magbabasa nga di ay ta malisang basta doon na tayo pagsalig ngadto sa Dios. Ligon nga pagsalig ngadto sa Dios. Kini mga panghitabo sa kalibutan, kini nagapamatuod lamang nga ang atong Ginoong Dios duol na nga papadayan sa kalibutan. Busa, mga higala, mga kaigsunan, kini nagtudlo ka nato nga haduol na. Busa, ang pagpangandam, di kinahanglan sa matag usa ka nato nga mangandam ta aron sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Walay mawala ka nato kundi kita makapuyo niya ng langitong puloy-anan og madala ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Nini mga takna mga higala, sa atong pagtapos, mahatag ako og halad nga amin. Igsuon, kumusta ka? Niining panahon na nabalandong ka ba? Nining kalibutan na ang mga ilhanan din sa kalibutan.
sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapaghiasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa halayo sa kamatayon. Daghan maayog lawas kinabuhing nagkalas, ug sa kaluwasan ng apakyan. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapaghiasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5. Kitang tanan watuman sa ugmanan ni Kristo, tanang binuhatan maayong dawtan, kanang tanan iyang pagahugma. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapaghiasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Antak na, hapit na, nga si Jesu Kristo mobalik na siya aron sa pagluwas kalibugan akong Satanas. Busa akong igsoon, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon? Si Kristo mabalik basin maglangay ka, diligayod ikaw magalang. Antak na, hapit na, nga ang kalibutan
imong kinabuhi na karon. Si Kristo mubalik basin maglangay ka, dili gayon ikaw madala. Ang tagna hapit na, nga ang katawhan hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili angay kang Kristo, at tugayon ikaw sa impierno. O sa akong igsoon, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon. Si Kristo mubalik basin maglangay ka, dili gayon ikaw madala. Busa akong igsoon, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon. Si Kristo mubalik basin maglangay ka, dili gayon ikaw madala. Balaan maluluyo na mga Diyos na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, niningtak na sa kabuntagon. Niya kami Ginoo nakahimo sa pamalandong sa imong mga bililuhon nga mga pulong. Nining mga tagna mong giampo kanimo nga ikaw sa kanunay magahatag kanamo kadasig sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mga bililuhong mga pulong, aron Ginoong Dios makahimo kami sa pagtuman sa imong kabubuton. Aron sa adlaw sa imong pagpadayag kami makasugat diha sa mga panganod padulong ngadto sa langit, o among giampo nga ikaw magagiya sa tanan nga nakadungog sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.